na, murag. Wala pa lagi si William diri sa modulaanan lagi. Ako may nakauna. Alo? Kisa to? Ala, naungo diri ba? Nasa naman ka William mo eh. Talawan yung kinismilaw. Talawa, wakwak lagi na! Sayuha po sa wakwak ko, ayag pa man kayo. Ata naman ka, William. Huli nala siguro ko na. Grabe no, talawan yung kinismila ba? Klaro kayo, puti yun yung siyang itlog ba? Eh, kitsa man yun na. Ang wakwak ka na ba? Ay, kitsa man ka! Kinsa daw ko. Secret! Secret pag yun. What? Wamang ko kailan mo secret? Kisa man ka! Gugo yun, wag yung kilag secret. Tuong na ko doon eh. Eh, sayaw lang secret. Kinaw, walang urong ka sa kadlong secret. Ikaw, manina yan. Talawan yung kay Camille ba? Adlog na ba? Kay kuyam nagkurog-kurog na ako iglo. Banda, mauna, talawan mo yung tabaghagagatan-aw pag mga horror-horror. Dili, magiging katanawan na yan kay Hadlok. Anong talawan mo yung Camille? Puti na yung mga itlog no? Dili, magay ko puti itlog yan, Pink. Panggali ni, murag sa grade 1. Ping, nya talawan kayo. Nga sige na, dula na ta. Yan ako siguro kumudula yan, boy. Dula ta. Hindi naman taka-atik, ganito, gadlok, ganito ka. Dula na ta. Isa man dila na ta. Paano ang dulaan? Ay, taguan ay Tamil. Tago-anay. Sige yan, kay dili pa man Hadlok karon yan. Kay buntag pa man yan, wala ko'y unga ron. Sige Mel, dulat ta, taguan ay. Ayaw kadlok kay buntag pa man. Wala ko may wakwak no, gabi eh, manayam no. Kabira, sikop ta. Okay. Say abal. Sikop. Abay ka yan. Dakan mo sarili yan. Ako abal? Basta madagpan na yung maabal? Oo. Sige ako abal. Tago na dito. Sige yan. Yeah. Salamat ako ha. Okay. Talikod yan. Tago ko dahil. Okay. Taguan, maliwanag ang sun. Tago ani bay. Adi silipot ko sa motor. Ala, abre. Oh shit, not good. Ko tago day. Ala, sulit. Kapir dito, madudurian. Wala sa likod, wala sa likod. Pagitaon ako to Smila, bi. Dili ko. Wala ka! Alo, wala mong po si Mila diri bay. Wala ka! Alo, wala mong diri bay. Asa mong tinagtago? Dito daw. Yatis. Asa mong to si Mila bay? Ganin na rin ko ni pangitato niya. Hapon na kayo ba? Muli na lang siguro ko kaya magabinan ko diri. Bisig na iwakwak. Muli na lang ko. Tabang nalak, tabang. Ya, pre. Salamat kasi mong tabang ha. Pag-amping, pre. Sige, pre. Una na ko, pre. Maglaw po kong manok. Naghampa ko ati manunon dito. Mundo po bata. Ay, tabang! Tabang! Sa mandron. Tabang! Ba, nagro ako motor. Matay mo na agi ni dili mo nato diri ba kay namay sig pangayog tabang. Murag tingog ra sa butso guro. Kabutso ra ni. Mura magyug na bata ni Sakay bay. Dah paminaw ra na ako na. Dako. Ay sabi. Ako sila akong susiyo pagpalit na akong pits. Ready Ay sabi mo gahil lagi abrihan eh. Unsa man ni? Pang. Tapos isuda namin nadaot na maguro ni. Dara sakto na abri na. Uy! Hello! Asa na takol? Ano naman ka diha? Nagdula mo kung nagtaguan na ko niya. Nalak ko din sa imong yubak. Diha mo ka ni tago. Ron naog na be. Naog na bataaka kung sisilyo dira. Wala may silyo diya o. Wala gikuha nimo. Wala oy. Kasang sinsilyo. Kuwag man kayo kung di panlabay. Susok na ko. Sino ka uni mo nganon diri man ka ni tago. Kani tagoanan dire. Asa na matadapit ko? Bahala ka. Biyaan ka diha. Oh shit, not good. Wala ko na balay ko. Kasakay ka diha. Bahala ka. Ano na mo dapit William? Tabang William!